kalsada siya naglakaw, camera ang kauban, mga istorya sa syudad diyang gi-capture tanan e pong ang ngalan, pero mas labaw ang misyon, nalagad sa Ginoo dala pulong nga klaro ug tinud nga rason, sa daplin sa dalan nagtan-aw sa kahayag, bisan simple lang ang shot na espiritu nga mabayag, flocker sa kinabuhi, dili para sa fame pero para ipakita nga si Kristo mo gihapon ang flame. Every frame adunay meaning, every step na i-calling, sa kalibutan nga sa basya nagdala o paglaom nga hinay ay nay mo uli og dala. Epong naglakaw sa kahayag, sa kalsada nagdala o grasya o pag-asa. Epong dili lang kamera ang dala, haapang pulong sa Ginoo nga dili mawala. Yeah, nga dili mawala. Yeah. Street photographer nagtanaw sa tinuod, mga luha o pahiyong niya